everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Naunsa man ang naong nimo na to? Ay, kini. Ay, mao lagi ni. Resulta ni sa kabuang nila ni Tasio Pipito. Gisonggit mi nila dito sa ospital. Atong miyaging adlaw. Unya, gipariglahan mi dito. Mao ba? Nakadungog mami anang balitaan na to. Kamu man kuno'y nag-una-una. Imo man kuno gituk mo si Tasyo. O giunhan og sukmag. Maumibaw sa sad sila. Ha? Unsa may ginakatinuod na to? Tinuod ba gyud nga kamoy nanguna? O kamoy gipariglahan? Ha, na to? Kami mo ay gipariglahan Oh, rin. kana tinuod dalit. O mao ni ang ilang gibuhat namo. Ilabi ni gyud diri nako. Wa gyud taon sila kaluoy nga ikalitan mi nila og kulata. Oy. Bisag wa mi musukol. Niya, tanawa. Makita mi yun yung ebidensya sa kung nawang ba? Nawaw. Kuang lang nga. Ila kong patyon. Naamang ko na yung CCTV na to. Asa man? Sa ospital. Oh, mas mayo ko na yung CCTV. Pero nga, makita gyud kung kinsa nagsulti na mo sa tinuod. Bitaw. Mas malipay mi nga naay makuha nga CCTV kay sigurado gyud nga mauwawan sila si Tasyo sa ilang yawanong binuhatan. Oo, muna tinuod dalit. Og malipay gid mi nga mugawas na ang resulta sa CCTV aron nga makita gyud katag. Kay kanara ba mga tawhana? Hilabihan gyud kabakakon. Labin gyud ang estasyon. Aw, paabuto na lang nato ang resulta sa CCTV na to. Kung unsay resulta, mao mong tuhuan. Bitaw, kung may bawaan na mo nga namakak sila, dili na gid may managad nila. Husto gyud. Amo pa silang naungon og kasaba ug ingnon nga mga bakakon. Mo magikulbaan ko sa gisulti ni Atornisyo. Asa mang dapita nga gikulbaan ka? Katong iyang gingon nga, iya panghangyon ang ospital nga mohatag og kopya sa CCTV footage. Di man taangay mabala ka adto. Ha? Kay may laki na si attorney lagi bidasan nimo eh. Nawat og Daghang laban, ginagraket awat ginalaban. Og sigurado ko nga hatagan gyud siya og hatagan gyud siya og kuan kay kanabang nakahimo naman na siya og formal request nga maka-secure ta og kopya sa video. Ha? Unya di mo sugod yo. Ay, dipindi na lagi nas panahon, Pets. Pero kuli kayo na, kay daghan kayo mga pagi ang mga abogado ba? Nga mapugos yun sila og hatag og CCTV copy. Nayon siya kapagi. Oh. Aron dako tagpuruhan nga makakuha tag kopya sa CCTV footage. Unsa man ang puti siya? Unsa nga CCTV? Saon lagi be? Kayo. Mo ko sumay-sumayon mo gani mo. Oh. Sili kuan ba si Lolo Guryo nimo? Muangyo ta aron iya tang tabangan. Nga, mao na dakong questionable kayo daron, ha? Ang pangutana gud kon manumbaling baka na si Lolo sa atong kaso karon. Oh, come on. Nagkauli na bayag mayo kanang mayo niyang kabubutan nagkauli naman na. Oh, mao lagi unta. Pero naibaw ka, katong higayon na nga gidakop ta, naglalis ba amin ni Renato sa tubangan ni Lolo? Masin gani og gihiluan na sabto ni Renato ang unahuna ni Lolo Guryo. Oh, come on. Deep size. Mao bitaw na nakadaot na. Pero may itang mabutang sa dakong alanganin ini. Ay, pasensya na kayo ka, Pizza. Naamong naman hinuong ka ni kagubot sa mong pamilya. Pasensya na kayo, ha? Sige, mayo mananaw taga ng boxing ni Torre. Wag ka mapuli sa mong vaccine. Sa vaccine ni Renato. Ay, wala ka sa siyo. Kasabot man ko anang imong gisulti ba? Pero, maon man yun eh. Aton lang yun yung suklan. Bahala na kung sa'yo may tamo. Dako. Alto bindigo. Dako, jud kay ako pasalamat ni mo, Pits. Nga, miunong jud ka na ako, Pits. Salamat Ay, nang una-una siyo. Don't think of it. Wag ko magmahay nga gilabanan ti ka.
Garbo kini nako nga milaban kung usa ka tawo nga buutan o ginusinti sa tanang sang gipsangil niya. Size. Ayan. Salamat yung kayo, Pitch. Ang ginuray mo baos nimo ining tanang kaayo nga imong gipakita nako, Pitch. Ang ginura ay paningil ako. Dili atong oran di. Adto kwan, hangtod na gyud sa kong kamatayon ni Pitch. Sultihan ta ka, Pitch. Di gyud ti kakalimtan sa imong kaayo nga gibuhat nimo diri nako. Oy. Neil. Junil. Oy, Ren. Ikaw mo rin na. Saan ni siya? Nabuang na ka? Ganiyar tang nagsultihan din eh. Kalit mo lang kag tulala diya. Sorry kayo, Ren, ha, bangay. Walang ko gilamat. Sabi na tabo ni mo? Nalang ko'y lawom nga ginahuna rin ba? Nakuyawan ko kung makakuha sila og kopya sa CCTV dito sa ospital. Mora din na yung magikabalakan di ay. Nabalaka ko rin. Simbang ko masipyat ba? Dako na kay kawawa nato niya si Glinda og ni Lolita. Ya, Mauwata nila dito. Baday, kuanggol maday ka. So ipagtuon mo na ako, bugo. Nalimot kas kung gisulti ni mo nga doon ako'y suod nga higala sa mga security dito sa ospital. Siya mo'y nagdaas kontrol dito sa mga CCTV. Mga watay angin kabalakan. Ako na itong gihatagan og kwartaron nga wa sila makita. Mo ba? Oh! No, stress na nalimot ko. Ikaw ba, inabtik ka yan ni Neil. Kung hina ka og lihok, alkansihon kita sa rinda sa atong kinabuhi. Magid. Hustog yung ka rin. Yun na, saan? Nulian na ka? Naulihan ako ng dapita rin. Pero, napakoy laing yun na. Unsa pa man? Katong imong ginguna ko nga gustong paimbestigahan ug usab ni Lolo Goryo nimo ang kaso sa inyong amahan. Ako mabalaka na, Neil. Ang mga ebidensya batok na to, wa gyud sila'y madawdaw. Limpyo kayo ang atong trabaho. Ug di gyud sila maka-trace up, nga kita mo'y utok ining tanan. Pero buang, waksyon kita kabalaka rin. Kay nausab ang og kalit ang imong lulo. Di tanging mabalaka na. Tiguang na si Goryo. Wa na si mahimo, Neil. Ug nagtuosab ka nga. Mukumpiyansa ko ini. Gipangandaman na nina ko ang tanan, Junil. Salamat kayo rin ha. Imog yung gipagaan ug mayo mong gibati ka rin. Ikaw ba mo na nakadaot ni mo? Timaan na nga. Kuwang yung kas pagsalig na ko, Neil. Giobserbahan yun ako ang reaksyon sa ilang mga naong gaw. Hilaw, gid kay ilang mga naong. Mura silang gipangulbaan sa pag-ingon mo ba nga na ay CCTV. Bitaw gaw. Nakabantay sa day ka? Nakabantay, uy. Tanan nilang lihok og sinultihan. Mura, gid sila gigilasan sa atong mga gipanulti. Labi na tos, Junel. Nakabantay ko nga murag niukab ang hasang. Nagkatawa lang bitaw ko gaw, uy. Hasta si Renato gaw. Nagpaluoy-luoy pa siyang naong. Huwag siya mauwaw gaw. Nga napakita siyang naong nga murag toro nga napuspusan ang sungay. Saba ka dihaglan, uy. Di lang ko taman naway good kay basin og makasata. Naglagot mo gugugaw. Klaro makaayo nga namakak sila. Dili pa ta makaingon anak gaw. Wabi atang mahibaw sa unsa gyud tinuod nga nahitabo. Ang atong nahibawan polos ra mga nadungog nato. Aw hinuon, may punto sad ka. Pero unsa ka gaw kun makakita gyud ta sa CCTV? Unya makita nato nga namakakid sila. Aw kana higayon na gaw. Makaingon gyud ta nga mga bakakon gyud sila. Naungon gyud nako slag kasaba ba? May bawa na magyud unya na gaw ba? Kay di man na malimod ang video footage gaw. Gusto na kay kumutan-aw kung kinsa gyud nanguna nila. Ay, pastiglan na lang gyud. Bisag usaon akong piyong. Ang naong gyud ni Renato nga murag demonyo nga nakaiskapos impyerno, uy. Gaw. Relax lang. Paabot lang sa ta si gayon gaw. Dili lang ta mohukom dayon. Basta gaw, di man gyud ning akong gisulti ha. Muguwa gyud ning kamatuoran ba? O di ba kini ka natural sa akong kamaldita? Kung may bawaan lang gyud nako nga kinsay na makak-ana nila. Naungon gyud dili ako kasaba lagi. Day. Oh, Goryo. Day.
Yo! Ngita kang turibya. Ay, hain man siya, day. Ay to pas liyo, duday gibuhat. O saman, ni Tumar na kas imong tambal. Ay, naman na, daday. Akuan ka ng, doon na lang ko'y ipamalihog ninyo ba? Oh, usama na iyo. Kanang, ipaingon sila si Abal o Gyokyok Oh, nga palimpyohan ako ang stock room sa underground. mao ba? O Yuck, sige. Amo lang ng tabangan dito. Tabangan ninyo? Oh. Ay, palihog lang ko, day. Hawan ni kasoy. Trabaho unday na namo. Uya usam ang daghan bayat tong mga butang dito. Ipalabay na lang to nimo. Ha? Ay, kuan lang kanang ana na lang ba? Piliin lang ninyo. Ang uban ipabilin ug ang uban ipalabay. Sige. Ah. Ako lang kanang lainon una ang mga butang. Unya akong ipatanaw nimo kung unsay ilabay o unsay ibilin. Kana. Ana, may usa ka bodiga di asluyo nga wa magamit. Oh. Ay, adto lang una ninyo ihanok ang mga butang. Sige. Ako rin bala. Salamat kayo, daday. Way sakay yan. Way sapayan. Basig na pagkailaing isogo yo hayo. Gusto pa ka? Ginahan ko yo. Ay, kuan, wana. Di ay. Ay, kuan, day. Kana Oh. mulakaw, day, unya ko. Wadto ko sa inyo. Iya ka din niya, wadto ko sa inyo. Trabaho ba ko diri nimo? Malimot ka? Di ay, no? Mamisita na sab ka sa akong anak. Kun... Oo, day, sugot ka. Ay, pero guriyaw. Nakoy pangutanan nimo ba? Saman. Naabag kay gisulti ni Toribia nga naibog ka niya dito sa ospital. Ako na ibog. Sabi to, kumityara tong imo? Pastila na bitaw tong istorya, bitaw. Istorya yung pagka-istorya. Kuan ba ka na nalimungawan ra ko adto, daday? Nalimungawan ko ba? Uy. Kana istorya para na sa akong apo nga si Renato. Uy! Ana! Kaswerting Toribia kay adto gisbatanon. Swerte. Pero, maswerte si Lolita kay ako'y iyang mabana. Siyempre. Siyempre. Mas bulahan yun akong anak gariyaw kung ikaw ang iyang babana. Pero, yo. Yo. Saman, day. Yes, yo. Daday na ko. Paningkamot yun, ha? Paningkamot yun. Nga. Ayaw yun pag-surrender sa akong anak. Gusto ko talaga na nimos kadugayan lagi. Salamat kasi mong bendisyon ako, daday. Dadyog ko mulunga sa akong pagpaningkamot. Ngadto ni Lolita. Nang daday. Nang, saan na inyong gibuhat, ya? Ay, dong na to. Ah. Gisugo kong lulo ni mo. Nga ipabalin sa budiga mga butang dinis takrom. Uy, masod ka nis budiga nga, daghan ra ba kayo ng mga butanga din eh? Ay, basod ni dong na to, ay. Ah. Bisag ako suod pag ko. Yeah. Ipalabay maning uban nga di na magamit. Ay, kuan piliin niya ninyo. Nang, kano bang piliin ninyo ng mapuslan pa niya, ilain sa ninyo ng di na mapuslan. Ay, maubitaw dong. Maubitaw ni. Mao ni amo gibuhat dong. Di ay. Oh. Wahay ko gamay da. Oh. Pero yun na, kini siyang kaban. Asa man ninyo ibutang? Kini kaban ba? Kaban. Oh, Dito rasab dis budiga. budiga. Amo langunan ning giguroy din hisdap len kay bugat man. Oh, sabay sud ang kabana ba? Ayun ba, gikandaduhan wala dong na to. Ako na, ibilin lang na dihanang. Ako raw niya, balhin na na. Ako ba? Ako nang ablihan. Ilain na diha sa may kilid. Ayaw lang labti na. Ako ray ko na na. Sige dong na to. Ah. Ako ra nang ipadaplin dito, ron di mauwanan din ha. Sige. Palihog lang ko nang. Daghan kayo salamat. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.